Mayong adlaw sa inyong tanan, ako si Israel Sibwala. Diata na po sa atong bukid karon kay ang atong ipakita ang atong mga tanom na pinya. Sa bukid no na ay Del Monte, Philippines, diri sa Surigao, wala tay Del Monte, Philippines. Kundili ginagmay lang nato na mga tanom na pinya na atong ipakita sa atong mga viewers bisag pobrita, pwede ta magsugod sa pinya, magtanom ta ginagmay. Ang atong buhaton karon guys, mamo po ta sa atong mga naisalinsing diha ng mga pinya ug atong itanom. Oops, wala tay ipakita nato ng mga bunga guys, kay kaning atong pinya na Hawaii wala pay bunga. Kay dili kani timbunga sa pinya karong buwana, kay December man karon walay bunga guys. Natay Bisaya gamay na bunga guys. Kay ang atong pinya diri natay Hawaii, naapotay Bisaya. Okay guys, magsugod na ta sa atong pag-harvest sa atong mga similya na atong pwede itanom sa atong gamay na farm. Karon guys, magsugod na ta. Dali na. Isda na ta diri kay manguha na ta sa atong similya sa pinya. Ingani guys, ang atong kuhaon kung duha ni siya, atong ipon ang usa. Ani, asa may lami karirang tubos. Kaya bisag matagak ni siya guys. Mao ni ang similya nato guys sa atong pinya. Ato ni siyang itanom dito guys sa atong tamnan. Mao ni siya guys ang similya. Ug kari pa guys kuhaw nato ni kay namay iyang anak diri guys. Magsugod ta sa atong pagpananom guys, dili dayon nato na siya dalion ug dako ang atong mga kinugihan na yuta. Kung unsa ra ang inyong yuta na diha, kung isa na ka hektarya tunga na sa hektarya, mao lang na ang atong amumahon, mao lang na una ang atong tamnan. Dili ta mo diretso sa dako, kung dili atong buhaton bisag gamay lang una ang atong luna na atong pagatamnan sa atong mga tanom sama ni aning pinya, mao lang na ang atong buhaton. Kay para ang kanang imong gitamnan maatiman nato. Magsugod ta sa gamay. Dali na, magtanom na ta og pinya. Ngani na nato guys. Kubkob, kubkob, lubong, tamak. So, pikas guys. Kubkob, lubong, tamak. Dali na pod. Ana lang. Lubong, tamak. Lubong, tamak. Lubong, tamak. Lubong, tamak.
Ang humana nato pagtanom sa atong pinya, dili daghan kay tungod ang atong similya nagikuhaan diri ra pod sa atong mga tanom na daan ug walay daghan na similya. Mo lang kung unsa lang ang atong naa sa atong lugar, mo lang atong paningkamutan na matanom nato sila. Ang mag-uma dili gayud lalim, no? Ang atong gipangandoy na 30,000 ang matagbuwan na atong income sa pinya, posibleng mahanaw na mga damgo lang na siya, dili tinuod na siya mga ka-Israel. Mo nang kita mismo magsugod gyud ta sa gamay. Gamay income basta kanunay. Sa atong mga OFW gusto gayud mo na mag-farm ay dili dayon ta mag-invest kung wala tagayoy ingon pa katiguhan sa atong pagpanguma. Kay bisan ang atong mga kwarta nagitigom sa dugay na panahon, bisag mahanaw na siya. Munang kita mismo ang magbuhat ni ana, dili ta ipaagi sa ubang tao kung dili ikaw mismo. Kung giganahan mo diri sa atong YouTube channel, ayaw po kalimti mag-like, comment, and subscribe. Dinhira ko taman, daghang salamat sa inyong tanan. Bye. God bless.